gugma. Dili nimo ayuhon pagtrabaho, dili gyud mo asenso. Mao nga kung gusto ka mo asenso inyong gugma, hala, trabaho a. Trabaho kay ang gugma wise will do. Ug ang uban na hadlok nakasakit ray maangkon ug maglabad ra unya ilang ulo. Dapat sa gugma kung ikaw mahigugma na pagawas tanan nimong kugi. Imuha nga pagkugi sa buntag o pagkugi sa gabi. Trabaho a ang gugma kung mahimo pag overtime pa. Masweldoan kag pagmahal, pagamping og pagpangga og mo asenso imong gugma. Daog ra sa. Tinuod dili mo asenso ang gugma. Tungod sa lain, nagpatintal ka. Dili ka makadawat og sweldo nga pagpangga sa imong gugma. Kung dili nimo ipabilin ang imong pagkamatinud-anon, respeto, para dali madugangan ang sweldo. Piyawa ning gugma. Karon pa ko na din ni sweldo ang gugma din. Wala ko'y laing trabaho. Ang paghigugma ragyod diha kanimo. Akong paghigugma diha kanimo. Bisan pag gikapoy na ka, ako nga naning kamot pagkugi. Wala ko kapuya kay gusto ko mo asenso atong gugma. Ay, pastila.